Atensyon sa mga gusto makapahimo sa 100% discount sa bayranan sa kuryente. Ikinahanglang mo apply na kamo sa inyong distribution utility sa dili pang deadline karong Agosto 31. Kini ang Lifeline Rate Program alang sa mga 4-piece beneficiaries ug non-4-piece apan anaa sa kabus nga kutong sa katilingban. Sayra nato ang detalye niini pinaagi niining report. Mutapos na buwan sa Agosto diin mo deadline alang sa application sa Lifeline Rate kung diin mahatagan og 100% discount ang mga miyembro sa 4-piece o kadtong non-members apan sakop sa marginalized sector. Nuibinta pa lang sa libuan ka mga target consumers ang naka-apply sa Visayan Electric nga mo-appeal sa programa. Busa na nawagan garon ang distribution utility sa mga gustong mo-avail sa pagsumiter sa application kutob sa Agosto 31. Alang sa mga 4-piece beneficiaries, ang ilang ID lang ang kinahanglan ug ang billing sa kuryente. Samtang sa mga non-4-piece nga sakop sa kabus nga hutong sa katilingban, ang certification gikan sa Local Social Worker Welfare Office ang isumiter sa labing duol nga service center. Apply na mo, submit na mo sa inyong kaning 4-piece. Dali ra jud kay ni kay 4-piece ID ra mas lisod si marginalized sector kay kinahanglan sila mo hatag sa kinahanglan sila mo mokuha og certification. Samtang gihangob sa mga 4-piece beneficiaries ang Lifeline Rate Program nga dako og matabang kanila. Apan ang uban gustuhon man nila nga mopahimos apan wa pa man sila makapataod og kuryente. Ang uban gani nakikunik lang sa silingan. Giklaro sa VECO nga kadto lang adunay kaugalingong metrohan ang maka-avail sa programa. Mo-apply jud. Kung nanay jud ka ugalingon, kanang ako ang murag kontador ba. Wa man good. Mo-avail jud ko ana kay kanindot na ana mo na imong gipangandoy nga naami kaugalingong kuryente. Kuryente ron sa inyo? Wala. Kuan lang kana ang ugnay kunik-kunik. Kung dili ka mo ang account holder sa Visayan Electric, pwede ra gyud mo mangayo og authorization sa tag-iya sa balay. Pero dapat dili ni siya kanang dapat stand alone nga balay ha. Kay namang gyud uban good nga. Yes, namang gyud uban nga na mga submitter so dili na siya pwede. Kauban si Rod Prado o Clifford Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.